Usa ka amahan ang Gireklamong humangingong miunay paglugos sa pito niya ka mga anak. Si Chona Carrion sa exclusive report. Anak karon sa kustodiya sa Talisay City Police Station ang amahan nga gipasangin lang milugos sa iyang mga anak. Unang gialarma kini nga armado og nasakmitan og armas ni fuego. Apan gingong usa sa mga anak wa na makaagwanta ug mitug-an nga gihilabtan siya sa iyang amahan. 7 ka mga anak nga nag-edad og 18 anyos samtang 5 anyos ang kinamanghuran. 4 ka anak babay ug 3 ka mga lalaki. Lakip sa gipanamastamasan sa amahan mao ang iyang mga lalaki nga anak. According sa istorya sa mga bata, na-rape. Nya kadto pong mga anak niyang laki, iyang gipahimo sa mga dili angay pagabuhaton, iyang gikuan sa iyang private organ, mga dagko na mga anak niya. Unya wa na gyud sila kagwanta ba nga sa ilang pagkakababuyan sa gihimo silang amahan. Hugot nga gihimakak sa amahan nga iyang gipanglugos ang iyang anak. Istorya rin sa akong anak kay galagot na siya kay gikan og kampo bagad. Buntag na niuli nya duman akong gikuan og cellphone. Nya wa na ko sa unsa, naggalagot siguro sa mayo. Bungko tulo pa yun. Ato ni siyang pailan og incestuous rape nya acts of lasciviousness. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.